and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Hawa pa di ay. Ay, Suwara! Ay, Suwara! Ay, Suwara! Nakabantay sila. Masakpan ka ako, ini. Ano bang nagupot ka mo? Ay, Suwara! Pagitaan nyo! Pagdali mo! Undagan ko. Nakabantay sila nga nawala ko dito. Pakusgan ko pa ang pagdagan. Kinahanglan nga makabot ko sa eskina. Kahumot yan ni mo, Step. Makabuang ka. Bisit. Huwag yun makontento. Sige, pulughaw na ako. May kamandang mo da, Step. Tumao ka. Nalingaw ko. Kaluod ni mong tiguang ka. Kalamidip ni mo pati yun. Doon na kabahay gihuna-huna, Step, ha? Ha? Ganiyaray kong sigig tabi din eh. Pero ikaw, wala kag manikin nga way imik. Wag yung kay lami. Tito Jimmy, gikapoy ko. Pwede mapahuway na ko? Manghigda na bitaw-tao. Gusto na ko matug pa. Unsa na gudrong orasa. Okay. Sige, katug lang diha. Unsa ano ko pagkatug nga, sige man kaugahawak na ako. Sige. Dili na. Manigarin na yung unay ko. Katug na diha. Kay unya, mag-usap na nasabta, ha, Step? Unsa? Pahuhay na diha. Animal! Pusit! Kaluod ni mo. Luod ka, Jimmy. Animal! Nakatun pa ko sa iya nga. Unang higay na gibuhat ko ka to. Makalagot. Bisit ka ga, Jimmy. Bayran mo'g mahaling yung gibuhat na ko. Makahigayon lang ko. Hiluan tagit ka, hayop ka. Ang iyong cellphone ni Pagting. Igi ko ang iyong cellphone. Hello. Kumusta na siya niya? Usa? Panimal mong tanan. Ngayon, hotel. Nagitaan nyo. Tingali kung sa'y naitabo sa akong anak. Unsay? Si Moana? Layo-layo na akong abdan. Ay man ang giingon nga dakong dan. Nandun na iskina. Kamay dan pa magyapon nga akong gisupay. Layo pa ka ang dakong dan. Kidaw ko. Pasinong masakpat ko nila. Ate mo na. Ikaw na. Ate. Kitsa. Dali. Diyar ko din eh. Pagdali na yun. Dali, ate. Mo na tingin ni ang giingon nga ako ni Manang. Doolon ko siya. Ikaw ba ang... Hala, doon na isip kinan. Dali na tayo. Agkas na tayo, ate mo na. Dali. Animal! Nagkaikya si Moana. Biset, animal! Kaya makuha nila pagbalik si Moana. Tingali kung saan nooy mahitabo ni Moana sa akong anak. Makalagot. Mga inutil. Biset! Ganun nagkaikyas mas si Moana. Nga naman! Oh, tingali huwag nga kung sakop na rin ninawag. Oh, ano?
O sana? Ha? Nakita na ninyo si Moana? Nganong imo ning nabuhat ako, Dad. Moana? Nagtuo kong nakadawat ka na ni Sendo. Nagtuo kong nakasabot ka na. Pero nganong imo mo kong gipadagit? Unya gidako nimo dinhi sa Medellin? Anak, Moana, pasaylo ako. Pero gibuhat ko kini tungod kay di ko gusto nga maamong kas kabuang ni Sendo. Unsa? Si Sendo, anak, siya ang nagpakidnap ni Simeon nga iyang igsoon. No. Di ko mutuo ni anak, Daddy. Dili! Kumpirmado na, anak. Kumpirmado na kini. Nga si Sendo ang nagpakidnap kay Simeon. O gani, pinangita na siya sa balaod. Wanted na si Sendo karon sa balaod. No. Di ka na tinuod. Dili! Tinuod ang tanan, anak. Paubitaw nga wa na magpakita kanimo. Nagtago-tago na to karon. Kay nahibaw na to siya nga wanted na siya sa balaod. Nahibaw, ana, nga siya gyud nagpakidnap kang Simeon tungod sa interes na nga magkuha ang lana. Unsa? Mao ka na, anak. Ug sigurado ko nga nahadlok na to nga nahibaw ka na sa nahitabo. Ug lakip ka tong animal nga butoy kung sabo niya. Ug nahibaw ka ba? Dunay nakita ang patay nga tao sud sa kundo nilang Simeon ug butoy. Daddy. Ug wa na ang mga mahalong butang ni Simeon. Lakip na ang mga lana ni Simeon. Gida kuno adtong butoy. Mao ka na, anak. Dunay dekong posibilidad nga nagkuyog na sila si Sendo ug butoy karon. Og nagpalayo na sila. Ug labing siguro gani nga naguna-una katong Sendo sa pagdagit mo. Maong giunhan ko siya. Nagsugo ko sa akong mga sakop nga nagiton ka. Og ipalayo. Kaya nakasiguro ko nga dili ka mo tuo kanako. Og dili ka mo sugot nga ipalayo ko ikaw. Maong gipadagit ko na lang ikaw sa akong mga sakop. Gibuhat ko lang kini aron sa imong kasiguruan, sa imong seguridad. Dili ko gusto nga nakip ikaw mahog sa kaalautan. Daddy. Anak, balik sa akong rest house aron safe ka. Balik na, anak, dito sa rest house. Safe ka dito, anak. Huwag magkapanggilabot mo dito. Doon ako'y mga gwardya dito. Sige na. Sige na, anak. Nahatlo ko sa pagkabuhato ni Sendo kanimo. Unya na ako mabalik dito, Dad. Kung magkasulti na ni Sendo. Unsa? Yes, Dad. Paabuton ko ang tawag ni Sendo kanako. O, makontak na ko siya. Kinahanglan nga magsulti mi. Kinahanglan magkasulti mi ni Sendo, Dad. Kinahanglan yun. Hello? Moana? Hello? Panuway nga way sungay. Giop na niya. Buisit nga Sendo. Buisit sa tanang buisit. Animal! Unsay buhaton ko aron mutuo ka na akong anak. Unsaon man? Animal. Nibalik siya. Siya, Gudrun. Nibalik ang animal. Ablihan na lang ako. Ay, makalagot. Unsa magiangay na ko buhaton aron dili na siya magsamok-samok na ako. Lupas ako kapatyon ko niya. Panuway nga way sungay. Dugaya ni mong nakaable animal. Ha! Tabangi ko. Ha? Tawagi si Moana. Ngano ako magtawagan? Paminaw. Mauni ang imong buhaton, ha? O kinahanglan nga imong makumbinser si Moana nga mo balik si kinako. Di kasabot ka. Ha? Tawagi si Moana. Sultihi. May tungod ni Sendo. Paminaw yun sa ako isulti. Aron mo tuo si Moana kanimo. Paminaw ka na ko, step! Maminaw ko. Maminaw ko, Tito Jimmy.
daddy nako. Dili. Kumpirmado nga si Sendo ang nagpadagit ni Simeon. Dikit ko makatuo nga mabuhat kini ni Sendo. Dili mabuhat ni Sendo. Dili. Kaya kung sabo niya si Butoy, nagpalayo na sila. Ang akong cellphone. Tawagan ako pag-usap. Ang cellphone ni Sando. Tigali ug makontak na nako. Kinahanglan magkasulti mi ni Sando. Kinahanglan gyud. Ganong gida ako ninyo, nining maong lawak. Gano? Ay, si pinagputan na agad. Ganong ilam kong gida, ining maong lawak. Murag opisina man eh. Unsa naman sa gaha ang ilang tuyo na ko. Kaya sila manawag eh. Tugon mo ko. Ay, may. Ay, kanawag na. Kinsam kami iyong gipaabot ka tawag. Boss! Yes, boss. Nadin eh. Atubagan kita ako, boss. Boss? Yes, boss. Okay kayo. Sige, mina ko, boss. Okay. Sige, boss. Ay, problema. Sultihan ako di kanahan. Uy. Okay, boss. Ay, problema. Sige, bye. Unsa ka nang gikuha niya sa drawer? Yung cellphone. Nga kong cellphone. Hoy, luwata din. Minaw, ha? Huy, paminaw. Minaw na ko. Naminaw ko. Minaw yung bayo. Hoy, sultir mo. Ulit ka kulatahon. Naminaw ko. Maminaw ko nimo. Na, mayo. Tawag yung hinigugma. Si Juana? Ano naman? Nakakaya yung hinigugma, gawas na ng wala? Wa man. Lagi. Tarong, ha? Buong ka. Lain mo tinubagan mo. Baru magdula kay lain. Sige ka. Pasalamat ka ni kagapos ko. Biti kagid untang kanahana ka. Tutok ba? Tutok ka? Wa. Minaw, ha? Mauni mong isulti ka mo, ha? Na ikaw di na magpakita pagkamuana hangtod-hangtod. Unsa? Dili ko ka na mabuhat. Dili. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!